O Ginoo ko, bibi, mo man jud kong paa tuson. Gusto ko milk. Lagi, lagi, lagi. Ay, di ko kurap ite. Ano na kong video? Aran ko na sa video ko no. Iya, milk ako. Milk, tapos. Milk. Ano ba talaga? Milk ako. Hi guys, good morning. Ako na po si Tero Burst. Sa katagang tilaok. Tawag ko. Ano yung pamahaw? Kamote. Kakain ka ba nito, be? Hot dress from eh. Sa kwarto. Ano man? Buwan ng kamote. Ano sa message ah? Sa katagang tisan. Oh! Ay, sa guys da. Hayahay ni kay nagpariban gapon. Ah, pagwapa. Nanguwag pa kayo. Mangita siguro lang ikaduhang bathala. Imba ko. Mami! Tawagin mo, mami. Mami, turami. Okay na guro na nay. Kainit pas kilabutan. Putiko, putiki. Okay, gabi hindi. Okay. Busy. Oh, very good. Guys, wala na siya mag-diaper gabi eh. Very good. Hindi nagbilat ma. One. Mapilasan. Sa basa man lagi. Ang bugan. Ito bugan to, be. Bugan to. Hindi yan pipi. Bugan yan. Hindi, pipi. Bugan lagi. Hindi, hindi, eh, pipi. Pipi. Mamahaw tayo nito. Lamig ang pamahaw. Kamuti. Ala, ala to ko. Ito, dami. Hugas ka ng kamay, dirty. Huwag ka na magplat-plato. Kamuti lang yan eh. Ano mga kong panda ba kay gilatos ni nanay? Sige maghilat mga na pang nanay. Latuson pang nanay silhig. Luilamon. Nanay, tanan na ba silhig? Ah, kung dati rin kay bawal igbubuhi ang lagi giro. Tingnan mo na, jati, jati, aka. Kaba ka diha. Kaba ba kang limbrong ka ka? Nanhilom na. Hmm, Luilamon. Gilatos na. Makangin ma. Ano sa pinahuli ko may kunta giro. Di wala tayong kanin, B. Sana all pati ero de seple na. Ayun Kamuti lang. Ang bantay di doon ha. Kaya mag sisara hukad ah. Binaguling bata ah. Ang dami hugas mo na sa plato, inaghuman. Ya, Oh. wag kag gulo, man mo bali-bali ah. Ano man ay? Nasa baling. Gudong. Naman. Lami nuna pang pahaba ng buhay. Hindi ka. Kay kaunta ni bang Juan? Birthday ba ang panda na eh? Hoy, birthday rong panda. Mo nang naglu. Da, udong. Ay, mo man. Udong udong suwa na udong. Ah! Mainit. Katunog na lagi sa hinukad. Udong nga gipatangan og sardinas, mara imong suwa og para sa nung kamuti. Parts na. Para sa gulang. Ang dyan dyan ito. Ja kare pa mo paniud tuon ja gaslip kon. Hindi! Basura lang! Ay, Ano be? Basura! Hindi niya basura? Basura. Kanin pa yan? Basura! Ayoko lang Milo, pansit. ang ham Pansit yun eh. lang. Ang ham. Asa naman siya? Tikman mo. Day. Kutsara sa day do kabuk day. Kusara ko niya. Na kusara ko. Kutsara kami. Baby. Ma! Ako. Sisara ko nung sa karon sa kabutan. Eh, tundanin jud kay sakit ka jung din. Wag ka tahu. Wala na ko kada pagtundan dyan. Tagpisong daw eh. Ano ka ang dabod? Dahil man na nag-utundan diya. Salamat. At least gi bajang. Ag i magikut-kuot. Buwan Kuot! Di ba na tay? Kuot, kuot man. Pila na ka No! pila na kasipi ng awa, ha? Hoy, hoy, hoy. Kumuta ko. Uy, kumuta ko lang tundan mo. Kutsara ni Mami Tiri be. Ino! Ay Mami purami. Uy, salamat! Nagaagad sa kong plato. Ara ka buutan din na ang apo. Kapustok. Pangibaan ka na. Nanguwag ka. Bigat. Hoy, nanguwag ka ba? Kusara ko. Milk ako! Ano? Milk! Halika dito. Turuan mo ako. Milk ako! Ano? Suka lang! Hindi ko alam eh. Pila ba ka? Di, pi, Eh, meron ako dubi. pi, pila ka tagdas sa isa. Dua ka kutsara nga nakaog. O Ginoo ko, bebe. Mo man ko paa tuson. Gusto ko milk. Lagi, lagi, lagi. Ay, di ko kurabite. Ano na kong video? Ara ko na sa video ko no. Imo man itek na. Asa lagi be? Milk lang saka ano pa? Gusto ko may milk. Ilagay sa baso o sa didi? Baso. Baso lang. Masaya ka na. Apo. Upo ka dyan, upo. Video ako. Video ka na nga eh. O, ano ba yan? Di ba yung video oh? Hindi ah. Milk ako. Milk tapos... May milk. Ano ba talaga? May milk ako. May milk ko no. May milk. May milk. Milk. Gusto ko milk. Oo nga, oo nga. Sige, kiss. Kiss, kiss muna. Ayaw ko na. Kiss muna para magtimpla ko. Oh, hindi ako magtimpla. Sige, timplahan kita. Kiss muna para magtimpla. Sarap, sarap! Tawa, tawa. Sige, yan ka lang. Hintay ka lang dyan. Gusto mo mainit na milk o malamig? Lamig. Ay, malamig ko no ay. Iniit lagi gamay, dapat tayo tubig. Nagayat na yung mama mo. Gusto ko milk. Oo nga, oo nga, oo nga. Alis na ako. Doon ako sa ano. Pupunta na ako sa merkado. Kasi bibili mo ako ng gatas. Kaya wala palang gatas eh. Eh, meron. Meron ba? Naiyak kasi titimplahan ka naman eh. Huwag kasi mag ano, sigaw-sigaw na ganyan. Milk, milk, milk! Ganyan. Sabihin yung ano lang ba, yung mahina lang. Dapat isang beses lang. Sabihin, mama, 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 timpla ako ng milk. O, ayan. Huwag kasi magkulit-kulit eh. Ang dami mo kasi yung sinasabi eh. Busog na. Masaya ka na. Hindi na naiiyak. Sa susunod kasi, turuan kita. Huwag kang masigaw-sigaw. Inom ko milk! Inom ko milk! Inom ko milk! Hindi ganun. Dapat mahina lang. Maglambing ka, Mama, timpla mo ako ng milk, ma. Ma, timpla mo ako ng milk. Ganun na pagalitan ni Mama. Tapos, hindi na magkulit-kulit ni Mama kasi masakit ang ulo niya. Ha? Dan. Ha? Dan. Sakit ang ulo, sakit yan din, saka pipi. Pipi. Uy, Oo. Kasi may dugo. dugo. Oo. Huwag na mag-ano ha. Kulit-kulit, sige na, maglaro ka na daw, maglaro kasi magligpit mo na ako. Ako rin, masakit din ako eh. Masakit yung ano ko eh, lalamunan eh. Naman. Oo. So, masakit na ang ulo ko. So, walo. Oo. Kawawa ako. Kiss mo ako kasi para mawala yung ang sakit. Bait-bait. Sarap-sarap. Sige na, maglaro ka na doon. Ano po to? Kawalis ka na. Kaya mo naman sira na yan eh. Na? Daki mga kabar, mga higante. Ang likod. Ang habog ka doon mga body. Tatire, di ako ko tatire. Daw ko sa na niya. Mato mas ila mayor. Kaya magbisita ang nitong ang sa atong wala may laglag sa bahay pero nakaadlaw. Ruminjo na maghato. Ayo, nabay inununan. Madam. Nabay kay inununan diha, madam. Ayo. Madam, Nabay iro. Iro. Yor! Dahil gipada ni mo, Yor! Dahil gipada! Gikan ng bayso! Gikan sa bayso! Bayso min, tagbilaran! Nasa mga dayor? Ano yung nagiputig ba? Diya. Da, mayor da. Halas mayor, nagkagwapa. Nagkamamolds. Iyan ito na nakauyab na. Da. Iyan is bayso. Is bayso. Ikin kin na, ang tikwin. Wala nang bazari mailad. Asa mga kabadong yun? Ko maka with cooler man. Naka-interview. Ako na ni Yorbi. Gang nga nagawa sa manambok. Nga na din yung swerte sa gugma jud. Kuan agbuak pero madaot lagi. Gugma, idamay magbuwak. Eh, mating. Ganapin lang ka lagi sa ninaan. Na. Di lang kang sa ninaan yor. Sorry ba na hinog naman yor? Ang pambita ko na yung munang kayor. Tumuti ni Carlan. Mateng, si, sinuko man guro na imong pagdungag yor. Mo rin nagpasamot ay daghang kahoy. Na, nasuko man guro kapag dungag na ni. Kuwag ka. Dare dare. Sunog man. Daghang kahoy. Kain ka be? Ano ba? Hindi ka kain ng kamote? Ayoko. Nuko, may boys bukid. Masarap kaya ang biting. Tikman mo be. Ayoko. Yan yung tinapay dito, be, sa bukid. Tinapay kaya yan. Tinapay yan. Tinapay na kulor itim. Tinapay yan. Oh. Ayoko. Yan, Ano gusto mo? Yan.